Mga higala, kumusta ang maayong gabi kanyo tanan? Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono kitasan sa mga langit. Sa gihapon kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Ginoong Dios, nagahangyo kami kanimo nga kini nga programa imo kining panalanginan nga unta mahimo kining instrumentos pagpaabot sa kahayag sa kamatuoran ngadto sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Panalangini ang mga nagapaminaw. Hinaot pa nga ka-influensyahan sila sa gahom sa Espiritu Santo. Din ang mga pulong nga ilang napamatian maghatag og kahayag sa ilang mga kalag og sila imong kinahanglanon nga tawagon nimo sa pagpangalaga dinha kanimo. Ginoong Dios, salamat nga maghatag o magtubag ka sa among mga pagampo. Pagadawato namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala, sa makausap pa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga naglain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili pata moadto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato usa ni nga ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Maayong buntag sir. Naminaw mi kagabi sa inyuhang gidiscuss duna man toy nang hagad sa imo og debate. Madayon ba to? Okay. Pangutana man yung tagyod, pero ang tinuod paggasulti, sayon ra na ang paghagad-hagad og debate. Sayon ra man ang pagpanghagad. Ang problema lang kung mo tinuod ba. So kung ang pangutanag madayon ba to, ang nanghagad ra, mauray makatubag ana kung madayon ba o dili. Pero ako anytime huwat ra ko dire sa kung ila gyud nga kinahanglanon. Well, niya patay basahon. Good PM, busy na mi. Dire para Sabado. May God bless us all. Agi kani kang atin nati insinso. So ate magampo tas Ginoo sa panahon ang kadagatan matagaan ug maayong panahon unya mapanalanginan sa Ginoo ang fellowship this coming Saturday diha sa Biliran Church, Bilyaba Church, no, unya kinini ang unta mahimo mabless ang mga kaigsunan dinha sa dinha sa magtambong sa fellowship. Sa akong hiring-hiring ang mga tagadaha mo anha pod sa Bilyaba ay rodo kung unsa pa'y plano sa uban mga kaigsunan, basta nga na ako'y nahiringan nga dunay mga tagadaha nga mo anha sa Bilyaba this coming Saturday. Medyo pila ka tuig tong COVID, unya gikan sa COVID mao pa ni ang unang kahigayunan sa ato nga panagtagbo as a fellowship. Niya ang Ginoo magapanalangin unta niini nga events, no? Well, niya patay basahon, sir, akong panawagan sa ako nga umagad nga ug mahimo sila si Bubong maminaw unta niini nga programa. Masuko magud sila ug maminaw mi labi na ang iyahang papa maghisgot nga magpabautismo sa Sabadista. Suko gid kaayo. Bong, paminaw lang gud kay wa may mawala nimog maminaw ka
Di ba masabtan ra nimo si papa nimo ngano nga naghisgot siya nga magpabautismo. Okay, di gina kaiwasan igsoon, no? Di gina maiwasan kapag ang tao mosulod na ganis kahayag sa kamaturan musubay nas dalan nga gikaymutan sa Ginoo, ang kaaway sad mangita sad og mga babag, mga tag mga paagi, so di nato na ikatingalag kay bulong. Well, niya patay basahon. Okay, last text nga akong basahon. Okay, Brad June, kami kanunay gyud mi nga nagsunod aning inyong programa. Kami karon mura mi og moryo-moryo. Wa naman mi tinuhoan kay wa nami nagsimba-simba sa amo nga naandan nga simbahan. Kung pananglit man mo bisita mi diha sa inyong simbahan, welcome bagod mi? Yes, why not? Ha? Welcome kayo mo. Pangsusi ragod mo o mga tao nga nakasuway og simba de simbahan, welcome kayo. Si Brother Ricardo Incabo naaman ni sa Victory minapasok sa Calatrava Negros. Siya raman ay ning adto sa simbahan sa Seventh-day Adventist. Gipangutan na lang siya unsa ana. O niya kaluis Ginoo. Wa man sad siya ingon nga ingon niya nga di na siya mobalik sa simbahan sa Adventist. Welcome kay mo, pero ang punto ra gyud diha, mo bisita na gyud mo, mo-observe sa gyud mo, maniid sa mo, labaw sa tanan ang mga pulong nga inyong nabatian dinhis kahanginan, paniguruan ninyo nga inyo pong masusi dias bala ang kasulatan kung tinuod ba o dili. Kay dili magyud ta ingon tungod lang sa dungog-dungog, kundili sa ato sab mabasahan dias bala ang kasulatan. Okay, si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message ang cellphone, mas maayo siguro Brother Libby nga imong malili diha ang atong monitor aron atong mahibaluan ang atong mga pinalangga nga mga viewers diining mga nasura sa kalibutan nagagikan sila. Okay, maayong gabi Brother John, maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw atong mga viewers sa nakalanlaing part sa kalibutan karon. Kamong tanan mga higala, amo kamo nga gina-welcome sa ato nga tulumanon o gina-welcome sa namo ang inyo mga contribution karon, mga dugang huna-huna sa mga butang nga atong paghisgutan karon. Kung naamoy mga importante nga mga messages diha sa mas mga birthday greetings, mahimo na higala nga inyong ipadangat, naamoy inyong panimbayahon nga inyong mga friend, ato na nga basahon din sa atong programa, pwedeng mo send mong mensahe sa among mga number di Brother John nga among gipahibaw nga na ninyo, no? Pwede arisan mo sa comment section nato sa ato nga Facebook mga higala. Nialang sa ato mga viewers, mga followers, palihog ato gihapong i-share mga higala ang ato nga programa karong gabiona. Okay, dili ta magdugay ato ning tagdon kining mga mensahe nga atong nakita sa screen. Niya si Syudjan Hista Abalye. Nag-send siya duha ka mga heart no dito sa programa. Okay, ni asad si Pastor Jomar Compuesto. Gabi diha Pastor, salamat sa imong pagbiyo na aghapon siguro kag placer karon. Okay, ang iyang mensahe, watching from Placer Masbate. Placer lagi gyud. Mayong pagpaminaw sa tanan. So good evening dia Pastor Jomar Compuesto, no? Niya po si Chel Notario Aragon. Mayong gabi kaninyo Kuya, happy midweek. Okay, no? Mayong gabi Chel. Niya sad si Brother Ronaldo Lontabo. Happy midweek prayer meeting, watching from Holy Spirit, Quezon City. Okay, good evening Brother Ronaldo.
O niya pod si Brother Ronilo Itang, maayong gabi na usab. Kaninyo Brother John, Kuya Libby, maingon sab sa mga kaigsuunang tigpaminaw og nagview nining programa. God bless sa tanan. So God bless also. Niya pod si Sister Gloria Ferrer, Tuanis, Canada. Good AM, Brad John, Brad Libby, watching your program. So thank you kaayo, Sister Gloria, uban sa imong pamilya. Naa diya, yung pinalang bana, yung mga anak. Good evening ninyong tanan diha. Niya pod si Rini Boy Ampong Peris, nag-send po siya og heart din sa ato nga program. Niya sad si Sister Merlin Derder, mayong gabi Brad, palihog ko manawagan sa nakapunit sa cellphone sa akong apo. Base nahulog sa tricycle gikan sa Watson to Metro mga alas 11. Ang cellphone kay Samsung A12 color black. Salamat. Kini ay public service no ni Sister Merlin. Niya panawagan kinsa daw ang nakapunit sa cellphone sa iyang apo, nahulog sa tricycle gikan sa Watson to Metro mga alas 11. Ang cellphone kay Samsung niya A12 color black. Salamat. Okay, pwede ra higala og diri mo kontak sa namo Brother John. Pwede sa gari lang niyo iuli diri sa DYCM kay kami mo uli ngadto sa tagtungod kay kaila ni nato kining si Merlin Derder ang apuhan mga higala. Okay. Niyasad si Brother Rufino Moreno. Good evening, Bro Libby, Bro John, og sa tanang naminaw kapaglaom. Maayong pagpaminaw sa Jesus is our hope. God bless us all. Okay, God bless po diha, Brother Rufino. Ani ato ning tagdon mahigala ang pikas nga screen alang sa atong mga kahigalaan sab nga nag-like o nag-send og heart dinis tong programa. Nag-love sa atong programa. Niya si John Michael Cinco, Gloria Ferrer, Brother Vidal Likigan, Ronaldo Bragat, Angeline Mendoza Macias, Emily Delao Hilig, Roselyn Mainit, Chari de la Cruz Nugas, Chil Notario Aragon. Ni aritas mga nag-like, ni Brother Ronilo Itang, ni Ased si Syudjan Hista Abalye, Basilio Notarion Jr., Rini Boy Ampong Perez, Vicente Likigan, Tris Jamin Jaime, Kuniboy Mantos, niya sad si Amelia Bisabelia. Mao ni mga nakita na to nga nag-like o nag-heart sa ato nga program. Pwede pa mo makasend mga higalag mga mensahe kay atong basahon dinhi sa atong programa. So ang panahon akong ibalik ang Brother John, pero karong taod-taod ako na sang basahon ang inyong mga messages nga moabot makagilaan. So Brother John. Okay, dagang salamat Brother Libby. Adto ta sa pangutana ni Brother Felix. So salamat kuan, salamat sa imong pag-reply sa akong pag-text kanimo kagabi. Wala na ko naka-reply sa imo kaganinang buntag tungod kay nabisi ko until nga nalimtan pud nako ang cellphone akong gibalik og unya nahibaw naman ka kagabi nga ang imong gi-text dire tubago na. So Brother Felix, kanini ang oplas, no? Mayong gabi nimo. Well, niatay ato ning kuano ni ang imong kuan dire gi-text dire.
Ang maayong adlaw sir. Kanunay ming nagsunod sa inyong programa bisan og dili may sama ninyong tinuhuan. Dako pa kaayo mo og kulang kay wala mo'y pagtuo. Wala mo'y pagtuo nga ang patay tua sa langit. Wala mo'y pagtuo sa purgatorio. Timaan ni sa inyong pagkasulpot. Salamat. Okay, daghang kayong salamat brother Felix Oplas no sa imong gi-text dire. Kaning imong giingon dire nga kami dako pagyud kaayo mi og kulang. Una, gihisgutan nimo dire wala mi pagtuo nga ang mga patay moadto sa langit. Og unya wala sad mi pagtuo og purgatorio. Timaan lang ni sa inyong pagkasulpot. Okay, daghang salamat brother Felix sa imo diring gi-text. Kining termino nga sulpot sigurado gyud ko nga imo ra pud ning napunitan. Mga termino kini nga gigamit sa inyuhang mga defender kay ipatuo lagi nga kamo mo'y nag-una og unya kining ubang mga relihiyon sulpot na lang. Sulpot na lang. Pero sa inyo ra nang huna-huna nga ang ubang pundok sulpot apan unsay inyong ikasulti nga kamo gyud maoy tinuod nga sulpot. Dili lang mga sulpot kundi ulpot pa gyud. Mauna nga mosulpot ug mangulpot ang inyong mga pagtulunan nga dili kapamatud-an sa Biblia. In short, nga unbiblical. Nakuha naman siguro ni Muna. Una, sa ako nang gihisgutan sa makadaghan nga ang balaang kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Upat maning gisgutan alang sa pagpamadlong, pagpanulid o pagmatuto sa pagkamatarong. Anita sa unang punto dinhi nga ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Karon wala gyud kay makita o mabasa dinhi sa Biblia nga gitudlo sa Dios nga ang tao ug mamatay moadto na sa langit ug wa pugyoy gitudlo sa Biblia nga dunay purgatorio. Ang imo lang nga mao dako mi og kulang og kinitimaan sa among pagkasulpot. Mahitungod ni ana brother Felix Oplas, dili gyud mi ni ana matandog, dili gyud mi ni ana maapektuhan nganuman nahibaw mi og unsay among gituhuan og amo nga gibarugan. Tandaan nimo na. Mahitungod ni ining paghuna-huna ninyo nga ang tao og mamatay tua na sa langit ni ay bag-o og dili pa lang gyud kay dugay nga nadungog nato ang usas inyong mga doktrina nga tua na og langit si Maria. Sumala sa pinadayag 12:1. Munay inyong paghunahuna pero dili usa nato na halungkaton. Ako na lang ning napakapin. Mahitungod ni anang inyong hunahuna nga usanis naka pagpaila sa amo nga mga sulpot kay wa mi pagtuo nga ang patay moadto na sa langit. Huna-huna ako no brother Felix Oplas. Kung kini ba gitudlo sa Dios dinhis balaang kasulatan. Balikon ako, huna-huna akong gitudlo ba na dinhis sa Dios sa balaang kasulatan kay ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. O gitudlo ba na sa Biblia nga ang tao human mamatay moadto na sa langit? O unya gitudlo ba sa Biblia nga dunay purgatorio? Ni brother Felix Oplas mas mining hinoon open mind lang gyud, no? Kung atong tan-aw dinhi sumala sa Henesis kapitulo 3 bersikulo 19, sa dinha nga ang tao nahulog na sa sala,
gihinginlan sila sa Dios didto sa tanaman sa Eden, ug unya mauni ang gisulti sa Dios nga wa gyud ninyo mamatikdi nga kining mga puntuha maoy gitudlo sa Dios. Ang kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Nia ang gitudlo sa Dios. Nag-ingon, sa singot sa imong naong magakaon ikaw sa tinapay, hangtod nga mo pauli ka sa yuta, tungod kay giikan ini gikuha ikaw, kay abog ka ug sa abog ikaw mo pauli. Tanawa, sa Henesis 2:7 ang tao giingon diha sa Henesis 2:7, o gikuha ni Hioba o giumol ni Hioba nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta, o gihuypan niya sa mga buho sa ilong sa gininhawa sa kinabuhi, ug ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Biblically, ang gitawag og kalag kanang tao nga dunay kinabuhi. Ayaw kalimot nga ang tao gikan sa abog sa yuta. Busa bisag unsa pay imong propesyon, bisag unsa pay imong posisyon, dili angay nga magpadako ka sa imong kaugalingon kay gikan karas pinakaubos og pinakagamay nga butang nga mao ang abog sa yuta. Karon angay mong mahibaluan sa diha nga ang tawo nakahimo og sala sa tubangan sa Ginoo, niabot na ang kamatayon diha sa kinabuhi sa tao. Remember, death is the equalizer of all level. Hinumdumi na. Karon, nag-ingo dinhi sa singot sa imong naong magakaon ikaw sa tinapay, hangtod nga mo pauli ka sa yuta, tungod kay nini gikuha ikaw, kay abog ka ug sa abog ikaw mo pauli. Wa gitudlo sa Biblia nga kun ang tao mamatay na, muadto sa langit. Kung dili ang gitudlo, mubalik siya sa abog sa yuta. Tanawa ang Ecclesiastes Kapitulo 3 versikulo 20. Nag-ingon, kay kitang tanan muadto sa usa lamang kadapit, o kay sa abog ka gikuha, sa abog ikaw mo pauli. Dili kay muadto og langit, inig kamatay sa tao. Kay kun imong hulagwayon og imong huna-hunaon, pila naman sad kaha ka milyon ka mga tao ang mga nangamatay gikan pa kaniadto hangtod karon, og kining gidaghanuna imong huna-hunaon nga tuan na og langit atong tugutan, apan dili nato uyunan nga tuan na og langit. Makita mo og unsa kahugaw ang langit, tungod kay tua dito nahimo ang langit nga dumping site sa mga patay. Pero wa man na itudlo sa Biblia nga inig kamatay sa tao muadto siya sa langit. Ang gitudlo mubalik siya didto sa abog sa yuta. Pamati iragod kuno ang gihisgutan sa Ecclesiastes Kapitulo 9 versikulo 5 ug 6. Kay ang mga buhi nasayod nga sila mga matay, apan ang mga minatay dili mahibalo sa bisan unsa. So wa na'y kalibutan pa ang mga patay, dili na mahibalo pa sa bisan unsa. And how come nga sila naabot man didto sa langit, sigon sa inyong mga gipanghuna-huna? Karon kung moingon ka nga kami mga sulpot, wa na'y problema, kay kamo raman ana gyud. Mo'y naghuna-huna may tungod niya na. Pero dinhi ato kunong susihon sa balaang kasulatan, kay ang balaang kasulatan nagpasabot gini sa tanan nga unsay naisulat dinhi, kay gituga man kini sa Dios. So matin-aw nga ang tao ug mamatay dili moadto sa langit, kundi mobalik diha sa abog sa yuta. Ug angay mong mahibaluan, Brother Felix Oplas, nga walay patay nga pagadadun sa langit, kundili tanan buhay. Tandaanin mo kana. Kung atong tan-aon sumala sa Juan Kapitulo 5 versikulo 28-29, giphulagway dinhi nga wala ang patay didto sa langit kundili naa pa sa ilang mga lubnganan. Pamatian mo ang nahisulat sa Juan 5:28-29, nag-ingon, ayaw kamo kahibulong niini, kay ang takna nagsingabot na, nga ang tanan nga anaa sa mga lubong. Timan iha, ang tanang naas mga lubong, meaning ang mga nangamatay, kay ikamatay sa tao ilubong mangyod. Nagingon,
ang tanan nga naa sa mga lubong managpakabati sa iyang tingog, ug ang nanagbuhat og maayo managpanggula ngadto sa kinabuhi, ug ang nanagbuhat og mangilad managpanggula ngadto sa pagkahinukman sa silot. Ayaw kalimtin ni Brother Felix Oplas nga ang mga patay karon wa dito sa langit kundi naa sa ilang mga lubnganan, ug kana sila mga buhi, mga banhaw kana panahon sa pagbalik sa atong Ginoong Kristo. Kay kun atong tugutan apan dili nato uyunan nga ang mga nangamatay tua na dito sa langit, hinumdumi Brother Felix nga wa na unyay mamangon diha sa ilang mga lubnganan inigbalik ni Kristo kun ang mga patay tua na dito sa langit. In short, kining pagtulon-ana og doktrina wa itudlo sa Dios sa Biblia, mao ni sulpot nga ning ulpot diha sa kamatuoran. Nakuha nimo Brother Felix Oplas. Karon, kung atong tan-awon, walay patay dadun sa langit kundili tanan buhay. Mauna nga pagabanhawon kana ni Kristo. Kung atong basahon ang nahunang Tesalonika kapitulo 4 bersikulo 16 ug 17 nag-ingon, kay ang Ginoo gayud unya ang manao gikan sa langit inubanan og singgit sa pagsugo ug sa tawag sa punuan sa mga manulunda ug sa tingog sa trompeta sa Dios, ug unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Theologically gitawag ni siya og first resurrection, kay ang Biblia nagtudlo nga adunay duha ka matang sa pagkabanhaw, nga ang unang mga banhaw ang mga matarong sa pagbalik ni Kristo. Unya ang ikaduhang mabanhaw ang mga dautan, sumala sa Pinadayag kapitulo 20 bersikulo 5, after 1,000 years. Karon kung atong klarohon, nag-ingon na akong balikan ng Tesalonika 4:16 ug 17, kay ang Ginoo gayud unya ang manao gikan sa langit inubanan og singgit sa pagsugo ug sa tawag sa punuan sa mga manulunda, sa tingog sa trompeta sa Dios, ug unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Mga matarong ni nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Kung tuan naman lang sa langit, kinsa pa man ang mamangon unya diha sa ilang mga lubnganan inigbalik ni Kristo. Sa 17 nag-ingon, og kita nga mga buhi pa nga mahabilin, meaning nga sa pagbalik ni Kristo dili tanang tao patay kundi dunay mga buhay. Og nag-ingon ang 17, og kita nga mga buhi pa nga mahabilin pagasakgaon ngadto sa mga panganod sa pagsugat kanila diha sa kanginan, og sa ingon niini magapakig-uban na kita sa Ginoo sa tanang panahon. Kay sa pagbalik ni Kristo uban sa mga manulunda sa langit, Mateo 25:31, uban ang mga manulunda dili siya motunob ni ining yutaa kundi naa lamang siya ibabaw sa mga panganod, ug tungod niya na ang mga matarong, ang mga nangamatay pagabanhawon uban sa mga matarong nga buhi nga naabtan ni Kristo sa puangon sa panganod, ug unya sugaton ang Dios diha ibabaw sa kahanginan. Dugang pa nga gipasabot sa Biblia ug manghinaot ko Brother Felix Oplas nga nasabtan mo ang gipasabot sa Biblia nga walay mga patay nga dadon sa langit ug ang modala sa langit si Kristo sa iyang pag-anhi. Dili sigon sa inyong gituhuan nga ang modala sa langit ang inyong mga pagpamisa, ang inyong pagparosaryo ug ang inyong pagpaampo. Dili na mo'y gisultis Biblia. Tan-aw ra gud kung atong basahon sumala sa naunang Korinto kapitulo 15 bersikulo 50 hangtod sa 53 nag-ingon, ania karon isulti ko kaninyo ang usa ka tinago, dili kitang tanan mga matay apan kitang tanan mga usab. Sa pagbalik ni Kristo dili tanan patay kundi naay buhay, pero ang tanan mga usab. Tanawa ang sunod nga verse nag-ingon, sa kalit sa usa ka pagpamilok, sa English na siya nag-ingon, the twinkling of an eye. Sa kalit sa usa ka pagpamilok, inigtingog na sa katapusang trumpeta, kay ang trumpeta pagapatunggon og ang mga patay. Tanawa, og ang mga patay pagabanhawon nga may mga lawas nga dili na madunot, og kita mga usab. Tanawa, ang patay, banhaws, ginubuhion, may lawas na silang dili na madunot.
Unya matud pa og kita mga usab ang naabtan mang buhi mausab na lang. Akong basa singwit atong hisgutan ang 53 nagingon kay kining lawas nga madunot ra pagailisan unyag dili na madunot o kining lawas nga mamatay ra pagailisan unyag dili na mamatay. Ingon ini ang sitwasyon nga gipasabot sa Ginoo dinis Biblia. Ingon ini ang gitudlo sa Ginoo dinis Biblia. Kanang imong nga gitudlo ron nga nakapahimong sulpot namo sa imong hunahuna, wa man na itudlo sa Biblia, meaning unbiblical. Unya karon sa katagaan sa lawas nga di na madunot ug di na mamatay, mauna ning panahon na, Brother Felix, uban sa nang naminaron ang pag-adto na og langit. O pamatian ninyo ang pinadayag 11:12 nag-ingon. Unya nadungog nilang usa ka makusog nga tingog gikan sa langit nga nag-ingon kanila sa kakabungari ug ang ilang mga kaaway na nagtan-aw kanila sa nagsaka sila sinapuang sa panganod paingon sa langit. Tandaan nimo, Brother Felix Oplas, ubasta nang naminaw, ang mga dautan, makasaksi sila sa mga matarong nga gidala sa puwang panganod paingon sa langit. Busa sa pagkakaroon, Brother Felix, ang mga patay naa pa sa ilang malugnanan, nagpaabot sa pagbalik ni Kristo ug ang pag-adto og langit, humana sila katagae sa lawas nga dili na madunot ug sa lawas nga dili na mamatay. Busa kanang inyong pagtulunan og doktrina, Brother Felix Oplas, mao kana ang sulpot nganing ulpot sa kamaturan nga gitudlo sa Dios dinhi sa balaang kasulatan. Okay, adto ta atong nuntan kanang imong giingon nga wala may pagtuo og purgatorio. Yes, wala nganuman. Wa man na itudlo sa Dios dinis Biblia, meaning unbiblical gapon. Unbiblical gani dili mabasa, dili masuportahan sa Biblia. Ug angay kang mahibalo nga si Gregory the Great ni ana sa 593 mauray nagmugna ni anang purgatorio. Si Gregory the Great sa 593. Ug unya awahira kay na ning sulpot rapud na, ning ulpot rapud nang pagtulun-ana nga dunay purgatorio, pero wa na itudlo sa Dios, wa itudlo sa mga apostoles, gitudlo ra na sa simbahan. Niya atong basahon dinhi sa Doktrina Kristiyana para Instruction de los Niños in Lengua Bisaya sa page 32 kung unsay gipasabot ni ana. Ni atong basahon na kung atong kanini ang tan-aw dinhi unsay purgatorio mao na ang dinhi nag-ingon dinhi ang purgatorio mo'y usa ka dapit nga halapitan sa mga kalag nga namatay sa grasya sa Dios apan wala pa sila makabayad sa tuman sa ilang kaugalingon nga utang sa Dios nung katarungan. Mao ni gipasabot dinhi sa inyong balasahon sa Doktrina Kristiyana para Instruction de los Niños en Lengua Bisaya nga nagsulti dinhi nga ang purgatorio mo usa ka dapit nga halapitan sa mga kalag nga namatay sa grasya sa Dios apan wala pa sila makabayad sa tuman sa ilang kaugalingong mga utang sa Dios nung katarungan. Mao ni ang ning sulpot ug ni ulpot nga pagtulunan ninyo, Brother Felix, nga wala gyud itudlo dinhi sa Biblia. Unya akong basahon pagdugang. Unsaon ta pagtabang sa mga kalag sa purgatorio? Meaning nga ang mga buhi nagkinahanglan nga rescuehon ang mga patay didto sa purgatorio. Ang pangutana, unsaon ta pagtabang sa mga kalag sa purgatorio? Unsaon ba pag-rescue? Unsaon ba pagsulpot sa mga ulpot? Kining mga puntuha ni ay gipasabot makatabang kita sa mga kalag sa purgatorio tungod sa pag-ampo sa mga maayong buhat, sa mga indulhensya o labi na sa mga gayod, tungod sa mga Santa Misa. Sa unsa nimo ma-rescue? Sa unsa nimo matabangan ang kalag didto sa purgatorio? Pinaagi sa mga indulhensya o mga pagpamisa. Mauna nga kada Nobyembre 1, 2, 3 o unsa pa nang mga okasyon na diha, sige kag bayad niadtong mga taong nangamatay na
kay ang kalag imong pamisahan kay lagi gituhuan nga matabangan sila ma-rescue didto sa purgatorio, kay sila wala pa makabayad sa ilang Dios nung utang ug matabangan sila pinaagi sa mga indulhensya. Unsa man ning indulhensya? Pagpaningil og bayad, og uniha mga pagpamisa. Muna nga way misang mahitabo ug wa kay ibayad. Ingon ni ini ang paagi ang nagitudlo sa simbahan wala itudlo sa Dios aron matabangan ang kalag nga tuas purgatorio, pero way gitudlo ana ang Biblia, kay ang gitudlo sa Biblia matarong og dautan nga namatay naa sa lubnganan, wala ni anang purgatorio. Balikan nako ang Juan 5:28-29, ayaw kamo kahibulong ni ini kay ang takna nagsingabot na nga ang tanan nga naa sa mga lubong managpakabati sa iyang tingog. Tanawa, tanan as lubong managpakabati sa iyang tingog. Og ang nanagbuhat og maayo, tanawa, og ang nanagbuhat og maayo managpanggula ngadto sa kinabuhi, og ang nanagbuhat og mangilad, meaning dautan, managpanggula ngadto sa pagkahinukman sa silot. Impierno ba ang nahimutangan sa mga nangamatay? Wala, naa sa ilang mga lubnganan. Muna nga ning ulpot og nisulpot ang inyong pagtulunan, Brother Felix, nga nakigkontra sa pagtulunan nga gitudlo sa Dios dinhis Biblia. Kini nga programa nga inyong ginapamatian, nagtudlo kini sa gitudlo sa Dios dinhis balaang kasulatan. Mauna nga ang inyong pangutana ginapahiluna kana sa mga butang nga gipasabot sa Biblia, sa pamasin na lang nga inyong isalikway ang sayop og inyong dawaton ang kamaturan. Nga naman, pulong sa Dios. Tanawa, Juan 17:17, balaan na sila pinagis kamaturan, ang imong pulong mao ang kamaturan. Dugang prueba, Brother Felix, nga nisulpot og niulpot ra na ang imong pagtulunan nga wa itudlo sa Biblia, nga ang patay tuan na sa langit. Niya, nakasayod ka na nga ang purgatorio mugna ranas huna-huna sa taon, hibaluan rana nimo. Pamatian ragud na nimo dinhi ang Mateo kapitulo 27 versikulo 50, kung unsay gisulti dinhi sa Mateo 27:50 ngadto sa 53. Niya pamatiin ni Brother Felix uban sa nang naminaw, nagtuo ko nga kining mga bahina makatabang ragyod sa inyong pag-ila ug pagsabot sa kamaturan. Niya og sa Jesus miusab pagtuaw sa makusog nga tingog, og unya mitugyan sa iyang espiritu, og tan-awa ang tabil sa templo nagili sa duha ka bahin gikan sa itaas ngadto sa ubos, og ang yuta mikurog, og ang mga pangpang nangasip-ak, og nangaabli usab ang mga lubong. Dinhi, Brother Felix, timan egyod kay kanang pagkasulpot og pagkaulpot sa inyong pagtulunan og doktrina wa gyud na itudlo sa Biblia. Busan ni ay gitudlo sa Biblia, mao dawata. Niya naging dinhi og nangaabli usab ang mga lubong. Niya, naabli mga lubong. Og namangon ang daghang mga lawas sa mga balaan nga nangamatay na. Sa pagkamatay ni Kristo, nangaabli ang mga lubong. Pagkaabli sa mga lubong, namangon ang lawas sa mga balaan nga nangamatay na. Kung sa Spanish panas kinat sila, mga santos nga nangamatay na. Ngano wa man sila kaadto sa langit, na delay ni sila nga nangamatay, namangon sila dias ilang mga lubnganan. Gipakita lang ni nga kamaturan nga sayop ka ng inyong pagtulunan ni sulpot og ning ulpot lang na gikan sa kamaturan, kay ang kamaturan mao nga ang mga nangamatay naa sa ilang mga lubnganan, og ang purgatorio dinahom-dahom lang na og hunahuna sa tao nga wa itudlo sa Biblia. Balikan ako, ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Tumani ha, ang kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Muna gitudloan ta, Brother Felix o plus, muna nga kining programa nga inyong ginapamatian nagtudlo og nagsulti sa kamatuoran.
ug tungod ni ana gitagaan mo higayon nga makareaksyon, contribution o question, meaning nga wa mo palabi-labihi ini nga programa, gitagaan mo kahigayunan aron gyud na plastar ang kamatuoran sa atong mga kalag. Ug timan imo ni gisulti, brother Felix o plus, nga kamaturan dis bala ang kasulatan. Tungod niya na nagingon, balaan na sila pinaagi sa kamaturan ang imong pulong, maong kamaturan Juan 17:17. Busang inyong ginapamatian karon pulong sa Dios, ang pulong sa Dios balaan nga makapahimong balaan sa tao. Tungod niya na ang gisgutan sa Herbianon 3:15, samtang ginaingon pa karong adlaw pagkadungog ninyo sa iyang tingog, ayaw ninyo pagahia ang inyong mga kasing-kasing. Brother Felix O Plus, uban sa nang naminaw karon, dili unta ninyo pagahion ang inyong mga kasing-kasing samtang nagapatalinghog kamo sa pulong sa Dios. Santiago 1:21-22 nagingon, busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadautan ug dawata. Remember ug dawata ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwa sa inyong mga kalag. Brother Felix, dawata ang pulong sa Dios, matud pa arang makaluwa sa inyong kalag. Sa 22 naging hinuon tumana ninyo ang pulong ug dili kay magpaminaw ra kamo nini nga sa ingon ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. Mabuhay ka Brother Felix, uban sa nang naminaw karon. Si Brother Libby magatag dugang pagpatinaw pagpasabot sa natinawan ug nakasabot na ninyo nga mga hunahuna. Brother Libby? Okay, dugang salamat Brother John sa ato sa ning basahon mga higala. Okay, ni si Mark Christian Ferrarin Gloria. Good evening, Alexander John Dehito Jr. o Kuya Libby Nuiba Itang Clavis gikan sa Kamansilis Church o sa akong pamilya. Watching from Kinatarkan Island diri sa hagdan sa nagcamping. Salamat kay Mark Christian Ferrarin Gloria. Salamat sa mga campers nga mahigayon pagid mo na nanood sa atong programa ron. Busy kayo sa inyong activity pero inyo pagid tagaag higayon ang pagpaminaw sa atong programa. Thank you for viewing with us. Okay niya po si Ma'am Gay Charis Lopez. Good evening, Brad Lib, Brad John, and all listeners. Good evening, no? Ninyo diha, ma'am. Niya po si Brother Nelson Punay. Good eves, mga bro. Watching from Balidbid. Housing to Minhaw. Thanks. So, salamat kayo, Brother Nelson Punay. Diya po si Jeffrey S. Arrogante, maayong gabi sa atong tanan. A blessed midweek prayer meeting. God bless ninyo, broadcaster. So God bless also sa midweek nato diha, Brother Jeff sa Kadbuan. Merkulis naman di Aaron Brother Libby, no? Oo. Okay niya po si Brother Eric Kamay Apatan. Salamat kay dong Eric nga kanunay kang nagtanaw, no? Taga Libuho mo siya nga tuan ni karon sa Lapu-Lapu. Ingon ini good eves sa inyong tanan dira Uncle Libby, always ko gawatsing sa inyong programa diri Uncle. Salamat kaayo Dong Eric Kamay Apatan. O niya po si Richard Calderon sa Rapture na bro. Rapture ko, no? Tagailam mi og tabang sa pagpasabot kangina mito ng rapture, ipalihog dragod mi og text dirig asa ng mga kamaturas Biblia nagtudlo og rapture. Kay dugay-dugay naming nagbasa sa Biblia pero wa pa mi kakita nga dunay mga apostoles og si Kristo nagtudlo og rapture. Okay niya po si Manny Carbonilla Sabio Jr. God bless my igsoon sa program. So God bless also Manny. Niya po si Edwin Notarte. Happy midweek mga kapaglaom. Greet lang ko ni Saddam Talabok. Naminaw mi karon diri sa balay. Karon si Bimbim wa pa muuli. Wala pa mo uli.
kuya tuwa nagtrabaho sa Kabagtan. Okay. Niya po si Ani Casor Jersky Almonicar. Good evening ninyo diha kuya, permi nagtanaw sa inyong programa gikan sa Rastanura KSA sa kuan siya sa Kingdom of Saudi Arabia, KSA. Si Ani Casor Jersky Almonicar, salamat kaayo no sa pagtanaw gikan sa Kingdom of Saudi Arabia. Okay, ato ning delikatan sad paglili ang nahidugang nag-like ug nag-heart sa atong program niya si Jenny Rama Fermin, John Michael Cinco, Jeffrey Arrogante, Gay Charis Lopez, Gloria Ferrer, Vidal Likigan, Emilda Osabel Boratso, Sara Katampatan, niya po si Angeline Mendoza Macias, Senyo Monies Tekelio, si Roger Noval de los Santos, Tonelin Monteroyo, niya po si Ma'am Emily Dilao Hilig, niya si Rosalyn Mainit, niya ato pong nakita si Pioto Warren Kogal May Hazelnut, niya po si Oslington Jane, niya po si Milmar Escalikas, niya Dirita Speaker sa Tanaw, niya po si Coniboy Mantos Silmudam Flores, niya po si Louis J. Amoroto, niya Climaco George NG, Stephen niya sad si Stephen John Torrida, Nathaniel Lucero, okay, Jorinda Biales, Rosdal Kaumiran, okay, mauni atong mga nakita niya po si Dong Eliser Romagos. Okay, salamat no sa inyong pagpakiguban. Sumuadto ta mga higala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. Ang pangutana yun sa to niya paghanay Brother John kay murag gingan la matag sulpot niya say na siya rason. Okay, ang iyang kanunay lagi kuno silang naminaw. So thank you kayo. O niya kita doon na pagyud kuno tay dako nga kulang kay wala tay pagtuo nga ang patay mo adto sa langit, wa pud tay pagtuo sa purgatorio, dinhi mauni nakapahimo ninyong sulpot. Okay, salamat no. Kini siguro atong higala ambot og nagbasa ba kani siya og Bible. Kay ang Bible mo may basihanan, sukdanan sa mga pagtulunan iya bas Ginoo og dili. Kay sa kaduhang Timoteo 3:16 ang giingon sa balaan nga kasulatan, ang tibuok nga kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios ug mapuslanon kini sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway ug sa pagtudlo kun unsaon pagkinabuhing matarong aron ang nag-alagad sa Dios masangkap pag-ayo ug maandam sa tanang maayo nga buluhaton. So muna giingon ni San Pablo nga ang tibuok kasulatan nasulat kini linamdagan sa Dios, buti pasabot minanduan dinasig sa Dios ang mga tao nga nagsulat sa balaan nga kasulatan. Sama na San Pablo ug uban pang magsusulat. Ang balaan nga espiritu maoy nagmando nila. Og aduna kini purpose katuyuan ngano nga gipasulat kini sa Ginoo nila. Ang ato nabasa, may kapuslanan kini sa pagtudlo sa kamatuoran. Higala ang itudlo sa Biblia kamatuoran. May kapuslanan sa pagbadlong, mubadlong sa dinato. Musaway po ni may kapuslanan sa pagsaway og sa pagtudlo kung unsaon pagkinabuhing matarong. Nganong tudloan man ta, badlongon sa wayon og tudloan sa pagkamatarong. Kay nga handom sa Dios nga kitang tanan masangkapan pag-ayo sa tanan nga mga maayo nga buhat.
pero di ganit ta magpabadlong, di ta magpasaway, di ta magpatudlo sa Biblia, di kita masangkapan higala sa tibok pagkamatarong. Pangutana, gitudlo ba dihas Biblia nga ang patay moadtong langit? Wala. Ang gitudlo sa Biblia higala, ang patay tuas lubnganan. Adtos minteryo. Kaya mo man giingon sa atong mabasa sa 3:19 sa Henesis, sa abog man mo gikuha, sa abog usab kamo mapauli. Diin man tagikan. Sa abog man tagikan, sa abog man tagikuha, giumol ta sa abog siyota. Og nag-ingon ang Biblia, sa abog man magikuha, sa abog sad mo mapauli. Muna tinuod higala. Ang tao nga tuas minteryo maabot na mga 5 ngadto 6 ka tuig, 7 ngadto sunahan. Abo na ang makita dito na ang bukog o niya abo. Tinuod ang gisulti sa Biblia, sa abog man tagikan, sa abog sad ta mapauli. Og kining atong gininhawa nga espiritus kinabuhi, kuhaon lang is Ginoo. Munang sa atong mabasa sa Genesis sa Ecclesiastes 12 versikulo 7, ang abog mobalik sa yuta sama kaniadto. Unya kining espiritu nga atong gininhawa, naghatag natong kinabuhi gikan sa Dios, kuhaon kinis Ginoo. Matarong siyag daotan ang Dios may tagyas gininhawa, tuas kamot sa Ginoo. So, ang lawas, ang ato nga lawas gikan ta sa abog sa yuta, mo pauli tas abog sa yuta. Muna'y naas Biblia higala. O ang atong kahimtang di sa abog sa yuta, sama ratas nangatulog sa abog sa yuta higala. Nangatulog sa abog sa yuta. Nga kining mga tao, mabita hinungdan nga nag-ingon si Daniel sa iyang sulat sa 12 versikulo 2, nagsulti si Daniel, mahitungod sa nangatulog. Ingon niya sa 12:2, og daghan kanila nga nangatulog sa abog sa yuta, kinsa man ni kato nangamatay. Mahigmata ang uban ngadto sa walay katapusang kinabuhi, o ang uban ngadto sa walay katapusang nga pagtamay. Okay. Mao ni nga sa nangamatay dunay duha, unyang mamangon sa lubnganan. Ang uban mga banhaw sila mamangon, pero tagaan sila kinabuhi nga walay katapusan. Ang uban po, ikaduhang klases patay, banhaon po Ginoo, mangon po sila. Pero pagasilutan mga kaigalaan. So nagpasabot na nga ang nangamatay naapas lubnganan. O kanus-aman ang gipasalig sa Ginoo ana, nga banhaon na sila. Gipasalig na sa Ginoo na to, banhaon inigbalik ni Ginoong Jesucristo. Mana atong mabasa sa unang Tesalonika 4:15 ngadto 17. Pagbalik ni Kristo ning kalibutan na, ang naabtang buhi nga matarong, kaniya mausab sila, ang mga patay nga matarong, mga banhaw, o niya dayon silang tanan, pinadiyag 11:12, makadungog og tingog ikan sa langit, sa kakamungari, og ang madautan magtan-aw kanila, samtang sila nagsaka nga sinapuang sa panganod pang sa langit. Muna igos Biblia, ang taong patay napaslubnganan nga tulog sa abog siyota, wa sa purgatorio, kundili naslubnganan. Unsa maning pagtulon-ana nga tunas langit ang patay, muna'y pagtulunan nga sa Biblia, ning sulpot na ng pagtulunan higala nga wa dias Biblia. Ang purgatorio, ning sulpot po na, kanusana ning sulpot, niadtong tuig 593, imbinto kana sa simbahan mga higala, o kay imbinto wa sa Biblia, ning sulpot tanang pagtulunana nga kasupak dias balaan na kasulatan. Ang di sulpot nga pagtulunan kanang pagtulunan nga nagsukad sa balaan kasulatan. Okay, wa naman tayo time ni ato nakita din si Climaco George NG, insakto brother. Si Jake Sumalino, good evening ninyo duha, Brad Liv ug Brad John. Yan niapon si Allen Dave Batak, good evening sa inyong tanan, Brad. Og unta ako'y pangutana, Brad, mahitungod ni adtong nangamatay, pagkamatay ni Jesus ni sulat sa Mateo 25. Kino?
sa di pahingpit tapuson at tulumanon niya ang aton theme song. Mga higala nagampo kita, mahigugmaon ug dalampanan namo nga Dios nga naa ka sa trono sa katasan sa mga langit. Daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong.